Hello tay. Kumusta naman ana? Pista naman karong pitsa 15 pohon. Sana may katikaran na tay. Sus, Ginoo ko dongsoy. Maanjujud kayong tawag ka? Kay niya na imong Tito Carmelo o Tio Lito, nagikan na ng Davao? Aw, maadyoy noon. Unja sa may problema nga. Muangjo unta ko nimo og padadi mi dongsoy. Kay jamu-jamu jud mi kwartari nga igasto. Jamu tay sinugatan nga ilim nun iniba, inuman rin nila. Matay tay. Pitsa 15 para ba akong sweldo pohon tay? Unsaon man na? Aw, wa may problema na dongsoy. Ini na laman atong buhaton. Mangutang na laman ko atong tindahan, ahong ingnon nga ikaw lang may budget, iniguli nimo karong pitsa 15 pohon. Hala sige tay, huwag mo sugot ang tindahan ana. Hangjo alaman. Aw, kinasugutan ka adyo na dongsoy, basta ikaw, bisan pag usag milyon atong utangon na to atong tindahan, sugot ka adyo na. Haro ka tigbak ni trabaho ah. Wa pa ganit ka uli. Doon na natay utangan ang tindahan. 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어